Mayong gabi sa tanan mga igsoon diya ko atubangan ni Kristo. Niingon siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa ginarian sa langit. Kun dili kadto lamang ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atua sa langit. Diyan man planukgo dili ang tanan nagatawag sa Ginoo nga makasulod sa langit. Dili tanan Kristohano nagatawag og Ginoo, nagabuhat og mga milagro makasulod sa ginarian, makaayog mga bakul makasulod sa ginarian, apan kato lamang nagbuhat og kabubuton atua sa langit. Mga igsoon, balot isdom mimba, kung dili ka faithful atubangan sa Ginoo, og dili ka maayo atubangan sa Ginoo, kung sukwahi ka atubangan sa Ginoo igsoon, dili ka makasulod sa langit. Liso dira igsoon, kita nakaila kita sa Ginoo. Apan ko ang Ginoo mo abot ang panahon nga dili mo ilak kanato. Mao ka nang husay nga dili nato maingon nga Lord, nga nakabuhat man kamig mga milagro. Lord, nakapaayo man kamig mga bakul. Lord, nakababuhi man kamig mga minatay. Makapaayo man kami sa mga bungol. Makapakita kami sa mga buta. Apan ang Dios niingon unya, pahawa makasasala, wala ko makaila kanimo. Ngano mga igsoon, pinakalisod pamation o lisod paminawon ang Dios, ang dili mo ilak kanato. Ang Dios nga dili mo sayod kanato, kay kita nakaila sa Dios. Bisan ang yawa nakaila sa Dios, pero ang Dios wala mo ila sa yawa, kay ang yawa siya ang nagatintal sa mga tao nga musukwahi atubangan sa Ginoo. Adunay mga panahon, adunay mga oras nga wala nato nabalan, nga wala nato nasayran ang yawa iyatang gilimbungan sa mga panahon kung asa ta matumba, sa panahon kung asa ta wala nagabantay, kay ang Ginoo ginabantayan ta niya sa matag adlaw. But ang yawa ginalimbungan ta niya perminti. Og ikaw igsuon ko pag-andam, kay ang yawa wala sa iyang trono, anaa karon nagalibot sa imong panimalay. Kay ang yawa dili siya mahimutanga, dili kanya mabira mahilayo atubangan sa Ginoo. Kay ang Dios gihigugma kaniya, ang Dios giatiman kaniya, timan ikining pulunga. Lisod paminawon, lisod pamation, kung ang Dios dili mo ilak kanato, kung ang Dios ang mo reject kanato, kung ang Dios dili taniya higugmaon. Balutis dom mila di duwata, pero ko duwata la dilaan gadi panahon nga tamlog gadi kanon, di panahon afterong gadi kanon di timanan diga. Pahawa makasasala, wala ako makaila kanimo. Og kung ikaw Kristohanon karon, igsoon man gudiga, gunit og tarong sa Ginoo, duol og taman-taman sa Ginoo, gunit sa iyang bisti og gunit sa iyang kamot igsoon, nga dili ka matumba og dili ka mahuros sa mga problema og dili ka madalas sa backslide sa mga struggle sa kinabuhi. Igsoon, ang Dios gugma og gigugma ka sa Dios. God bless you.